Hala, pwede ba nila magkarni-karni ang makabayad og utang? O kadili na pwede. Gamay ra man pud akong baliton. Nya kaming giutangan nimo magbulat-bulat ikaw magkarni-karni, bagaagi nimo gnangwad ay. Sala na nimo kay kuno ka pahulam ka. Nya alang-alang pa nimo kwarta. Buang ka man di ay. Kapanghilabot mi kawat og kanusa sa bayaran. Oh, kamo. Nga masin na magtalon nako. Gusto mo ibalita mo lang barangay? Na. Wait. Siya. Amang ka paingon. Ay, wag na kado. Sabi ko aton. Pwede sa imong utang be. Kasi utang. Halon sa kanlaw pa imong giutangan 4,000 pesos to. Di ba nag-ingon ko, magkulat ka sa magbayad lang ko? Sa magulat. Anak kasulod daw may bayran. Di ba dapat gahapon nimo bayran? Lagi, pero wala kang tungkol na risigot kay nagalibanga ang kapitan ng kuan, kitari. So labot ko nakalibangas kapitan. Dapat mag-address siya, nagalibanga. Usa ka pag-linis. Wa ko labot si mga rason diya. Wad, ang ako alam mabayaran nimong utang ba? Kapag ko naman ato bulkit ka, paano kayo malinis? Bagaan nimo naoy kagawad ito sa barangay ito may ulo-ulo sa pangutang. Lagi mo ko makulat ka. Saan mo ganito ka makakulat? Kaya, kita yung utang kita kayo na stress, makulat ba? Hala, lisod sad kami nagpautang kami mas stress. Makulat ka, kay mo bayad naman good ko. Tapos ano bayad? Makulat ka, di ka marisa naman din. Malay ka sa amo away kay nagsilig bulat-bulat sa balay ko di ka kuan, nagabayad. Bumayad ko, pagulat ka. Si pangulat ko bayad, hindi awat. Why? Sa Marina. Wala siya nga di man gid makahulat eh. Dahon lang, bagsak. Bayaran na naman good ka. Bisag 2,000 lang gid may panudan sa balay. Saan kayo? Wala siya gid. Nagkaan ako nimo nga magbayad ko nang magulat good ka. Ay, kung hindi mo kay kwarta, kung kay kwarta, ano naman kanina sa merkado lagi? Ay disod pa. Mga matay bili mo pensunan. Bagaagi ni mo na makagawad. Ay, ano nakadaog man ka? Wad. Di pagulat lagi pa pagulat. Hatag dagamay di awad. Pagulat ka lagi ka wala pa ko na revisi. Nga di man gid ka kasabot bulket. Gutom na kay ayay kay kadira. Sige na. Kami giutangan doy kayo. Alingasa ka pagulat ya. Hala, pwede ba nila magkarni-karni ang makabayad og utang? O kadili na pwede. Gamay ra man pud akong baliton. Nya kaming giutangan nimo magbulat-bulat ikaw magkarni-karni, bagaagi nimo gnangwad ay. Barato ra yung pandin hiba. Pakuan ko bisag 1/4 lang siguro be. Ote pa. Bagaagi kay nimo gnangoy 1/4 ra ka. Labon kung magkag barangay clearance sa barangay mahal kaayo. Kung mahay kag business permit mahal kaayo nya kung palit ka sa ilang negosyo 1/4 ra. Isa na lang nabi. Alingasa mis bulket oy. Tuaragi isa ka kilo. Ingon kay way kwarta ngano isa ka kilo imong baliton. Nagkapilian mo bulket kung 1/4 masuko. Magbuot man ka na kung ako may magpalit. Bagaagi nimo na mo nagagabagabaan na ka ba di ka naganiwang katungod sa imong ka kuno. Oh? Hilagdan pa man mo na akong lawas. Mo naman gid ko. Mukhaon og dili. Mo na gid ko. Bagagnaong? Kada lang isa. Alingasa gid kay na siya magsisudto mo. Di ka kulat o kanus ata magbayad niya. Di ka ulag. Puti wa ano 1,000 man kwarta. Pangsudan man pugod na ako ni bulket. Sulod sa kasimbahan na magulat. Kakag paninisan ko magbayad man ko nimo. Ay baka sa palautan gasudan nya kami gagwantaan ni ginamos og bulad. Na, sala na nimo kay kuno ka pahulam ka. Nya alang-alang pa nimo kwarta. Buang ka man di ay. Mura man ka kuad ka man makahulat ug kanus ka na ko bayaran. Hulat sige na hulat sa imo ha. Sala na nimo kuno ka pahulam ka. Nya langanin man di kay kwarta. Paglabuang da. Nganong iyanak kay batasan wad naman to kas barangay inanak kay batasan ka una-una ka mag-utang-utang. Lisod pod kay ikaw nga naningil. Aman yung honorarium diha. Pagulat ko lagi ka wala ka ko na. Syarong unsa nay bulana karo kay kinurakot diha. Dagway lugar inanang dagway di mangurakot gadako lagi nimong bilbil. Unsa na ko bilbil? Lagi ko yung kamali. Ituyo. Papalitan ko alin ko ani. Grabe ka silog ikaw bayad og utang pero merkado. O tanawa mapalpalit pagtangkong. Nakita sa bukid pagpalit pagtangkong kung nananong diay ka diay. Karti pa nimo. Ako pagtanong nga mamang ko space dito kung tangdan. Murag kag dato. Kung kani ka hindi tong paggawa. Mo nang wala taga kahimo kay ikaw dito. Tanawa ra mo artik kagawad lang dan artik kayo palautang pag yun. Ay, magbuot pa ka nako. Baga kay gnaw. Ikaw ba bukit? Yung sa'yo ang kapahilabot nako. Naingon. Nano ni baka bayad og utang lagi. Naingon ko nga paghulat kay bayaran. Nagpalit-palit pagkakarni dito nga daghan kag utang. Magbuot na ako. Napanghilabot ikaw ug kanus sa bayaran. Oh, kamo. Nga masin na magtalon ako. Gusto mo ibalita mo lang barangay? Na, sapot ra ba yung kayo karon buket?
Kinausa mo kasi doy. Butang to moral buang-buang mas kagawad. Inanak na pasabulan nun kay motukar gina siya. Alaw pang tayo. Ako din yan yung gamiton. Ako na lang yung balik-baligya. Ha? Ako lang yung balik-baligya. Ay ayaw lagi baligya diyan. Iya naman yung gipalit. Mo sudsukin magagapan nimo ni balik-baligya. Sige, okay lang kay. Ana pagkuan Hindi mo. mo ka na gamiton kagapon. Oh, dito na ko. Sige. Uy, saan na si Kulkit na? Tawat mo niya kung upo.